Sausa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga San Miguel, Bohol ang ato matatampo nagdasingan nga Pat. Day, Pat. Wa man gyud tay lingaw pa. Na, manglarga ta. Asa man sa tamang larga, day? Mo ato tag Manila. Ah, Manila, gyud? Uday. Kay na, laay ka ay sig tambay dres ato, oy. Onya, be. Unsa man sa atong trabahoon dito? Naamang ko'y kailang ato sa Manila, day. Naa siya pasudlan ato ang trabaho. Manglarga ta, ha? Mananghid una ko nilang mamagpapa, day, uy. Kalayo ba in town, anak imong adtoan, oy? Manila, gyud. Sagdi na lang good magud. Sugot na lang good aron makakita sad kog unsay hitsuras Manila ba? Ay, nanon sa mandog. Ato ding palargahon sa Manila si Pat. Pa, sugot na pa ha. Palargahan na eh. Pero pag-amping ang taon dito, ha? Opa. Kumusta man, day? Okay ra kasi mong trabaho din, eh? Okay ra day uy. Kaya ra kayo nako. Mayo hinoon, day. Ay, di man sa ka maglaay. Kay naaraman ko sa pikas apartment magtrabaho. Pwede naman ta magkasulti. Maog yun day. Hi. Niaanggar sa subdivision paingon nato day. Mga Bisaya, di mo? Oo. Uy, parehas dita. Ila-ila sa tanin niyo, uy. Ako day si Nick. Ay, ako sab si Pia. O kining akong kauban si Pat. Hi, Pat. Hello. I love you, Pat. Nick, Muna'y tinuod, Pat. Ganahan kay kunin mo. May chance ka ako? sorry Nick ha. Dili pa na nako matubag. Oh. Bago pa bet na nagkaila. Ako lang una nang hunahon. Okay ra. Wa mo sa ko magdali. Andam kong magpaabot hangtod kanus ang kamaluoy nako. Daan pagyud ko nga naibog si Nick nimo. Kay pilit ka siya tinanawa ni mo, day. Maulagi day uy. Nakalitan gani ko pagpanguyab niya. Kani ako si plano nimo. Imong sugton? Maayo ka day. Para nako, day. Okay raman og imo siyang sugton. Kana kung may gusto sab kaniya. Tinuod, Pat. Imo na kong gisugot. O Nick, uyab na ta. Salamat kayo, Pat. Ngawa ko ni mo pa ang tusang dugay. Basta ha. Ayaw lang yung kong binungangin Nick ha. Dili na mahitabo, Pat. Kay love kayo, tika. Salamat Nick. I love you, Pat. I love you too Nick. Ha? Babe? Mao na. Wala ang gusto nako nga babe na nga tong tawganay. Okay ra nimo, babe? Sige. Ganahan ko. Dali aras panahon, babes, ha? Kuha lang hibaw, eh. Hapit naman day matuig ang atong relasyon, babe. Maog yun. Mura lagwa, no? Ugma ba? Di ba day off man nimo? Oh, nga naman. Panggabi man ko ang akong duty. Manuroy ta? Ha? Asa man sa tamanuroy? Aw, bisag asa lang pod. Pwede na pod og sa mall. Sige, sige. Aron masuhito sa Kudinis, Manila. Unsa man, nalingaw ra ka sa tong pagpanuroy? Lingaw kaayo, uy. Hindot kining Manila sa kay daghan kayog talan-awon nga makalingaw. Mao gyud. Asa pa may gusto nimo nga atong suruyan? Sa sunod na lang akong day off tamanuroy. Mupauli na lang ko, uy. Sige. Ikaw good.
Ihatod na lang ko, babe. Okay, babe. Let's go. So, mauday ni? Maulang imong kabit, Nick? Oh. Dili ka na makalimutan ako, Nick. Nasakpan na giti ka. Maayo pa kayo ni kapyutin kabit ni mo? Babe, unsagod ni. Hoy, ikaw! Kung kisa ka mang babayhana ka, maayo na mahibaw ka nga ako ang asawa ni Nick. Babe, minyo di ay ka? Unsay, babe, ba, uy? Wa ko makailan mo? Usa wa ka makailan ako. Wa ko makailan mo, uy. Ayaw magbe-babe na ko, ha? Han. Wa ko makailan ng bayhana, uy. Ikalit ramin ni kapyut ako. Kinuo ko! Dahil, iko na. Ayaw na paghilak. Giilat lang day ko ni Nick, day. Abi pa na kukulitaw siya. Pero minyo man day siyang dako. Ay, basta ko, day. Nagdahong nga siya. Ang akong gisakitan, day. Kaya iya kong gilimod sa iyang asawa. Day, sakit kaayo. Pat, magsulti ta. Mahimo ba? Ayaw na pagduol na ako. Pasilo ako sa gibuhat nga paglimod mo. Wa kay ayong pagkatao, Nick. Talawan kang dako. Pasilo ako. Ako tong gibuhat nga kunuhay. Wa ko makailan mo. Kay, kuyaw kayo og ikihat sa akong asawa. Ayaw na lang pangatarungan pa, Nick. Kawa na ko magkinahanglan, ana. Og hangyo lang nako, di mo hahangyo lang nako. Ayaw nagpaduol nako. Unsa day? Nagpa-assign sa laing dapit si Nick? O, day. Lain ang guard na to dinhi. Maayo hinuon. Aron makalimot na ko niya. Ako pa ni mo, day. Arong yun imong makalimtan si Nick. Pangita o katsyat. Husto gid ang tambag ni Taypian ako. Nalingaw gituod ko sa ako mga kachat. Oh. Uy, hala. Ang ako manining bag-o nga friend, si Raid. Hi. Nikaon na ka? Ka-caring ba ining tawhana, uy? Maayo hinuon, day. Kay nalingaw na kasi mong mga katsyat. Maulagi, day. Dako kayog, natabang na ko ang ako mga kachat kay nakalimot ko ni Nick. Maog yun. Wato'y ayo tawhana, oy. Ako pa ni mo, day, no? Kung naaga ni manguyab ni mo sa chat, sugta, oy. Aron malingaw ka. Maogi na mahitabo, day. Hi Pat, kumusta? Okay ra. Ikaw? Okay na po, pero mas okay kung imo naging kong sugton, Pat. Unsa? Nga naman. Nanguyab day ka na ako. O karon, manguyab na ko nimo. Unsa? Bitaw Pat, bisan tuod og wa ka makakita na ako sa personal, pero gaan kay nga akong buot nimo. Og mingaw na kay ko nimo kung di ta magka-chat. Right. Pero basin og lainan ka ha nga ani ko manguyab nimo sa phone. Asa man, magkita ta? Ha? Sige na. Ay kahadlok na ko. Di bitaw ko daw tong tao. Asa man ta magkita? Ikaw ni Pat? Ako in town. Nga naman, murag dili ako? Mas gwapa gid ka sa personal. Atik ni mo. Lagi. Ang tinuod gid kay na. O nisamot akong ka-love nimo. Right. Uyab ta ta. Oh, kuan. Nga naman. Di ka ganahan ako, ha? Dili man sa ingon nga dili ko ganahan mo. Buotan man ka sa kong tanaw, pero
Ang ako lang babasin og minyo ka. Ha? Grabe ha sa ng minyo eh. Ulitaw yung taon ko eh. Dako kong ulitaw. Sure ka? Sure yung taon ko. O di ka mutuon ako. O, naamo ko yung mga friends ba sa Facebook? Pwede rasad nga mangutana kanila. Ngano di? Nakasuway na day kag minyo. Nakasuway in taon dong. Nasugamak in taon ko. Ay kabala ka pa. Kaya ako ipasalig ni mo nga di ka maproblema na ako. Kay wa gid in town ko'y kabilinggan. Basta ha. O lagi. Unya, saman, uyab na ta? Hmm? Sige na lang, uy. Oh, ako na kang gisugot. Maayo hinuon day nga nakauyab na ka. Ako na lang gisugot si Ray Day, uy. Kay, ako nakita nga, buutan naman po siya. Ay, swerte-swerte ramang guning kinapuhi day. Basin pa di ay, siya na ang imong forever. Ha? Manglaag ta? Opat, manori ta. Asa man ta manoroy? Bisa ka sa lang good. Ang importante nga mag-enjoy ta samtang uyab ta. Kaya kung maminyo na tapon, di na kita makasuroy-suroy. Sige, manglaag ta. Oh, Raid, nganong nanood man tayo ng kwarto? Mamuhuay lang sa takay. Gikapoy ko sa itong laag na. Dali, higda dali oh. Araw makapanguhay ka. Ayaw lang, uy. Dire lang ko. Asam ka eh. Magsige na lang kagtindog di. Mamaulit na lang ta. Magkatawag ko ni mo eh. Nahadlok man ka. Ha? Nahadlok ka na ako. Nga uyab naman ta. Kadlok na. Dali. Raid, ayoko gaksa. Naigugma ka na ako, di ba? Ha? Busay kadlok na ako. Ha? May nahitabo ninyo ni Raid? Uday, Naol nakatilaw. saba day, uy. Nahadlok ba ako, ha? Sa may mong gikadlukan? Basin unyag mamaptos ko. Ay, ngano mahadlok man ka? Yan naaman si Raid nga manubas. Kinuo ko. Wa naman ko tungahis akong binuwang sakit. Dili ni mahimo. Ako ning klaruhon. Magpalit ko og pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Kinahanglan mahibaw ini si Raid. Unsa? Kung mauna, may umaabot na ditang anak. Nalipay ka nga maptos ko. Uy, natural. Kay apit ako mahimong amahan. Ako na lang na ipakuha, Raid. Usa? Uy, ano imong may ipakuha na? Mapatay ko nilang magpapa kung may baho silang maptos ko. Nga nung mapatay, magkanganiyaman ko. Oh. Mamauli tayo sa inyo sa bowl. Mga tubang ko sa imong mga ginikanan. Raid, Pat, mahal ti ka. Ug di ka na ako mahimong pasagdan. Hmm? salamat, Raid. Abi na ko mo kong pasagdan. I love you. Ay napagilak, okay? Andam ko manubag sa nitabo nimo. Mamauli ta sa inyo, ug adto ta magpakasal. Salamat, Raid. I believe tayo ay pinagdag... Nipauli ko sa amo sa Bohol og nikuyog nako si Raid. Nalipay ko kay gihatagan ko sa Ginoo og lalaki nga tinud-anay gyud nga nagmahal nako. Sa pagkakaron, duha na ang among anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
katotohanan sa usa ka ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdansingan nga Pearl. Salamat kayo ninyo! Thank you! Thank you! Salamat! Ako ka na kayat. Og ako na sa kahan. Raver. Kumusta ang married life? Going strong. Wow! Sana all. Happy kay ko para ni mo, best. Kay imagine, long-time boyfriend ni mo si Raver. Unya karon imo na siyang bana. Swerte gid kaayo ko ni Raver best. Kay responsable siya. And nahibaw kong he will certainly do everything for me. Yeah. How I wish makakita na sa kung akong pamanhunon, no? Pero da, murag dugay pa na mahita po. Ay ang na magdili madugay nga grabe man sa kaka-choosy good. Labi tayo makagusto nimo. Pagitaan mo sa nimog apan. Mao na lang hinuon na nga ma-discourage ka. Dali kay ka ma-discourage. Ay, ambot sa bitaw na ko, best, uy. Pero don't worry, best. Moabot ra na. Moabot ra na ang lalaki nga sakto sa imong panimpla. Han, gusto ko mo trabaho. Di lagihan. Ano lang ko ka sa ato, good? Ako rin manarbaho, ha? Nga, magatagan bitaw ko ni mo kwarta bitaw, inigswildo. Lahi ang konsumo. Nga, lahi sad ang para palit ni mo sa imong panginahanglan. Para sa mga galingon. Han, sukatan namin yun, no? Grabe naman kaayo ka ka-workaholic. Unyahang to dron, wa pa kita makapurma og baby. Kay, lisod na ba kuno kung mumabdos matod pas doktor. Han, unsa ka kung mo-leave ka bisag 1 week lang. Aron, makahimo kitag baby ba? Han, di lagi pwede. Sayang kay ang pay ba? Kung ako nang absinan. Han, Sige na, katuog na diya. Aron kuyog lang ta inig padung na akong trabaho para madrapti ka sa groceryhan, okay? O ay kalimut og palit sa akong broccoli, ha? sige Han. Duha na katuig nga nagpuyo mi Rafer. Isip ba ng asawa? Pero ambot pa. Ambot nga nung nagkadukay murag. Na-fail naman ako nga dili na ko ingon anak kahapi o ba niya. Wa man lang gani siya maning kamot nga magkaanak nami. Mura kong mabuang din isbay. Nga magsigig agad permis gusto niyang ipabuhat na ako. Pero bisag kausa, wagit ko mahinumdum nga doon na siya gibuhat sa akong mga suggestions niya. Love na ko siya pero murag asawa lang ko para niya. Og dili ko partner sa iyang kinabuhi. Han, wala ka na ko, ha? Amping din eh. Kaniyot, Oh, ngano? Honey? Ngano ka? wa na ko kasabot. Han? Dili na ko happy. Lahi na kaayo karon. Dili na nako ma-feel ngayon anak ko ka-importante nimo. Feeling lang nako no nagkinahanglan lang kag ikakuyog. Asawa. Pero dili partner sa imong kinabuhi. Honey? River, dili ingon ani ang kaminyoon nga akong gusto.
nga mag-agad lang ko sa tanan ni mo gusto para nako. Minyo ta, pero ikaw nalang perming nagbuot ng atong pagpuyo. Maong dili na ko. Mupauli ko sa amo. Magbuwag ta, River. Usa? Magsugod kong bagong kinabuhi nga wa ka. Bisag minyo na ta, pero naagya po yung mga butang nga akong gustong buhaton para sa kong kaugalingon. Og isip unta nga ikaw ang akong bana. Nagkinahalan ko sa imong suporta, pero wa. Wa ni mo mahatag na ako, River. Honey, Okay, ako man yung desisyon nga magbuwag ta. Pohon kon makakwarta na ko. Mag-file ko annulment. unsa? Ay, kapait bayaan ang nahitabo sa inyong kaminyo ni River. Oy, Pearl. Maubitaw ni uli ko din his Negros, ma. Kaya dili ko gusto nga naapay chance nga magkita ming River. Walang kiswerte ang among kaminyoon, ma. Unya, wala kay planong mo balik dito sa Cebu. Wa pa, ma. Ambot kahakon, kanus ako mobalik dito, pero makaminyo sad baya akong kinabuhi dito, ma. Naamang ko dito ang akong mga amika. Gimingaw ko sa mong mga laag, katong wa pa ko maminyo. Unya, unsa may plano nimo din his asto? Mangita kog trabaho din pa. Og kon makatigom-tigom na kog dako, ako tong ipadayon ang pag-file og annulment. Si Akiko nanawag. Hello? Bes, I miss you. Kumusta naman ka? Okay ra ko. Ikaw? Hoy, kinahanglan mo anhig yung ganax man sa Cebu, ha? Kay kasluron ako. Kinahanglan na aka. Uy, mao ba? Uy, congrats, best. Pero, best. Dili ko mo dawat ang bisan unsan rason aron dili ka mo anhi. Ayaw, anak, best, oy. Kung mahitungod kay hapon ng ninyo ni River, dugay naman to, di ba? Pila na katuig ang nakalapay. Wa na mo. Usa pa, ano na ang inyong kasal? Usa pa may imong kikabalakan? Dili manggod. Tingali na balaka ka nga basin magkakita mong balik. Unya, ma-realize ni mo nga love paday ni mo siya. Best, pataka man ang taon ka, uy. Dili manggod. O, naaraman day na. So, see you. Please be there pa yung good, ha? Gusto na ko ma-witness yung mga akong kagwapa ng adlaw, ah. Husto si Akiko. Dugay na to hitabo, ah. Unom na katuig nga. Wa na gyud ko makatungtong sa Cebu. Ug naari gyud ko diri sa amo sa Negros. Usa pa, naka-move on ako. Dugay ra. Time na siguro nga mabalik ko sa Cebu. Husto. Mananghit kong mama o papa nga karong Sabado. Mobiyahe ko paingon sa Cebu. Sure na gid ka na? Sure na pa. Kinahalang ako ning buhaton sa akong kaugalingon. Og ready na sad ko. Gimingaw na ko dito sa Cebu pa, uy. Og mangita sa kog ka-applyan nga trabaho dito. Pag-amping mo din hini mama pa, ha? Magtawganay lang unya ko ninyo sa messenger pa, ma. Nahala, sige. Ikaw pod na pag-amping dito. Panawag yun, ha? Kung naanak ka dito? Opa. Makamingaw cute ang life din sa Cebu. Karon pagid intawon ko nabalik din is paborito na kong coffee shop sa college pa ko. Tukaya sa ni Akiko, uy. Kanina naman ko nagpaabot niya din, he. Latte macchiato. Pearl, latte macchiato. Naana nga akong order. Atoon ako.
I received 500, ma'am. Wait lang ka rin sa change. Sure. Cafe Americano for Raver. Here! Miss? Oh, I received 500, sir. Oh, Oh, Per? Raver? Hoy, kumusta? Okay ra. Ikaw? Okay ra sad. It's been a long time. Oh, good. Kining pwede ko mangayo sa imong number? Ha? Oh my God! Imong gitagaan sa imong number? Oh, best. Total, okay naman sad ko. Parehas maming duha nga naka-move on na. Yes, okay for now. Pero, kana kay nihatag ka sa imong number, imo lang gihatagan og chance imong kaugalingon nga masamok na sa dang imong life. Ni desisyon na baya ka, ha? Imong giana lang inyong kasal tungod kay wa na ka makasabot sa inyong kaminyoon. Unya karon nihatag ka sa imong number. Best, it's just a number. Ay, ambot lang nimo, Pearl. Makalibog man ka, oy. Dili na ko ikalimot nga naapag yun ako'y pagpati para kang Raver. Mahal gyapon ako siya. Oh, si Raver, nanawag. Dili ko magpalata nga nalipay kong nanawag siya. Hello? Per? Di ka busy? Pwede ta makita? Ha? Asa man? Pasensya na nga diniti ka gida ha. Gusto lang ko mapagawas sa akong gibati nimo sa pila ka tuig nga wa na gyud ta magkita pa. Abi nimo, gimingaw na kay ko nimo. Pila na tuod ka tuig ang nakalabay pero hangtod karon wa gyud ka mawa sa akong nahuna ug dinhi sa akong kasing-kasing per. Raver. Ano gud kay nitabo sa ato kaminyoon. Kung wa pa ta nagbuwag, siguro malipayon kay ko ron. Uban mo. Oh, Raver. Sakit kay per. Atong mga unang adlaw gatuo ko. Okay ra nako nga wa ka na nako. Nga madaron nako ang akong bation. Pero pag abot sa pila ka buwan, mura kog mabuang ginilak. Kay di ko gusto nga mawa ka nako sa hingpit. Pero wa na gyud. Lipalayo ka na nako. Unya, ugot na gano'n imong desisyon sa file o annulment. Mahal ko nimo, di ba? Raver. Mahal sa kay ka. Raver. Honey. Oh my God! Nay-nahita po ninyo? Wag yun na mo kapog niya ang among gibati, Best. Best, nga naman, uy. Best, nga naman di ay ba? Single ko. Unya, single pa sad siya. Mauna na. Mudiretso lang kag-assume nga dili mangutana. Ikaw, single, pero siya, dili na, uy. Ay, mauna lagi ni. Daan pa ko. Hagbay ra ganoon takay kung kasultihon nimo ani. Katong dito pa kas Negros. Pero kay di man ka mamina og bisag unsa nga balita bahin niya, maungwa na lang kumisulti nimo. Best, minyo na intaw nimong ex-husband, uy. Unsa? Naminyo siya og balik. Unsa may pagtuon nimo? After how many years imong pagbiya niya, do you think ka magpabilin siyang single hangtod kanus ka mo balik niya? O magkani kay paramdam? Best. Maayo kay natutulan tayo ka din sa inyo. Palaing akong bana, ha? Ikaw ba ang... Oo! Ako ang asawa ni River. Imo na sing kibyaan, di ba?
Ako na ang napirmi sa iyang kiliran sa diyang mura siyang mabuang sa mga pagbiya niya. Ako may hinungdan nga ni badong siyang balik sa iyang pagkahugno diyang imong gipaanol ang inyong kasal. Ayun na pabagag balik sa imong naong, uy. Ako na may asawa ka ron. Busa pala iyang akong bada kung dili ka gustong ikihati ka. Kinuok ko. Ay, kung biyayang balik, per. Maluwi ka. River, dili na pwede. Oh, sorry kung nasamok ti kagbalik. O ako mahibaw nga doon na ka na di ay asawa. Pero, per, mahal ka ka. Mahal sa ti ka, River. Pero dili ni husto. Mauga-angay na ni natong putlon. Dili na ta pwede tungod kay Minyo ka na. Pasaylo ako sa pagsamok sa imong kinabuhi. Pasaylo ako, River. Kahit di sigurado, Na-realize na ko nga wa gid ay mawa ang akong love para ni River nga akong ex-husband. Sakit man dawaton nga naminyo na day siya balik, pero wa na ko'y mahimo. Kaysa man sad nako ang tanan. Ako maoy unang ni give up sa among kaminyoon. Maong karon, I'm still learning to accept the truth. And I'm still in the process of healing. Tinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Handumana so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Guadalupe, Cebu City. Hanggang tumatatampo nagdasangan nga Richard. Nelson, please. Ayaw mig biyais imong anak. Di na lagi ko. Wala ko'y gugma mo. Mayo ba? Ayaw ko yung pugni pa. Kaya di na ako malipayon ba ninyo. Papa! Ayaw may biyai! Papa! Ay, salamat. Ni matanagit in town ka. Kuyawan ako ni mo, oy. Sige, kagtawag sa imong papa. Love, hangtod karon, sige gihapon ka kunahon na sa imong papa. Olaf, mau naglakot ko sa akong kagalingon. Kay gusto na kong kalimtan nga may amahan pa ko. Pero bisagot saon ako, di mawaas akong rahuna si papa. Love, gusto kong kalimtan siya. Gusto kong malimot na gibiyaan ko sa akong amahan tungod kay naa siya lang yung babae. Love, dili ani mo mausap pa ang sauna. Ang imo na lang gyud ana nga dawaton nimo kung unsa may sayo pang gibuhat sa imong amahan. Olaf, maong maningkamot ko. Buhaton ako ang tanan nga dili ko maparehas niya. Dili ko gusto nga magsunod sa binuhatan sa way ayo na kong amahan. Ayaw pagsulti, anak dong. Kay wara ba ta mahibaw kung unsay mahitabo sa umaabot? Dili, ma. Di gyud ako buhaton kung unsay gibuhat ni Papa, ma. Humantag gibiyaan ni Papa. Nakita na ko kung unsang imo pag-antos, ma.
ang imong kasakit. Og dili ko gusto nga mausa na'y buhaton ako sa akong asawa, ma. Tuod. Kanus aman mo planong magminyo ni Joy. Ha? Unsa ba nang pangutan na, love? Tubagalan ko. Sigurado na ba ka na ako? Oo, uy. Sigurado na. Mabot ka tag-ingon ani kadugay kung dili pa? Oh, kung mauna, mag-baby na ta, love. Ha? Sigurado naman ta sa usag-usa. Og nag-ipo naman ta bisag wa pa ta makasal. Baby na lang yun ang makapakumpleto na to, love. Richard. Please, love. Gusto na kay kung makakita sa kong liwat. O na magpunta sa saktong edad. Sige. Yes! Yes! Thank you, love. Dong, pila naman kabuwan sukad nga nagkasabot mong Joy nga mag-baby na. Wa palagi siya mo mabdos. Maubitaw, ma? Basin og dili pa siguro mi hatagan sa Ginoo, ma. Paabot lang ta. Ay, ambot lang kung makaabot pa baka ako sa akong apo. Ma, mayroon ko pag-ingon na, ma. Makakita lagi kas imong apo. O dili kay usa lang, ma. Daghan nga apo ang imong makita. Baya, no? Kamugiro, good nimo. Mama, gipakatawa lang di ka. Ay, bitaw dong. Aron mahibaw-an ninyo kung unsay problema nga nung wa pa siya mo mabtos. Mas maayo pag magpa-check up mo ni Joy. Magpa-check up tang duha? Oo, aron may bawa nga tug nga nung wa pa ka mo mabdos. Love, ato na nang watwaton, good. Noon sabi ka, uy. Muram kang nagdali. Nagdali gid ko lang. Gusto na kay kung magka-baby good. Love, please. Please, sugot na lang. Sige. May bawa na gid nato, love, kung unsay problema. Akli, gipa-trailing mo sa tagmayo. Timing kayo nga, nag-meeting sila kung matagi-check. Love. Oh, gikulbaan ka? Parihas ta. Pero, be positive lang. Mag-ampol lang ta nga, why si bisang kinsa na to ang naay-problema, okay? Oh, love, nga na paingon ang doktor. Salamat kay human na sila. Sir Richard, mahimo bang makigsulti nimo? Ako ra, Dok? Yes, sir. Sunod ako. Sige, Dok. Love. Love, ay kabalakan ako. Okay ra ko. Pero love. Pabuta ko diri, ha? Balik ako dayon. Dok? Unsay resulta, Dok? Ako ba mao'y naay problema? No, sir. Ang imong pares mo ay doon ay problema. Ha? Pero way baog ninyong duha. Ang rason nga nung dili mo makaanak, kay nagsigig inom og pills si Joy. Unsa? Ayaw ko na! Love, I'm sorry. Ano man? Abi ba na kung nagsinabot ta? Abi ba na kung okay na nimo? Pero ganong nag-inom ba magag-pills? Richard. Ikaw magag-unsa ko kalipay pagsugot mo nga mag-baby na ta? Unya karon. Ya karon. Ya karon. Sorry.
Joy. Sorry. Pila ka buwan nga nang sige kong ampo nga unta. Hatagan na tag-anak. Pero wala na gihapoy gamit ng akong mga pagampo. Kay ikaw mismo. Di pa ka gusto. Pero nga nung wa makapasultin ako. Nga nung gitago pa manini mo. Tugod kami lain akong gimahal. Mo na tinuod. Richard, sorry. Pero wala ko'y feelings para ni mo. Naglisod lagi kong sulti ni mo. Naglisod ko pagitag timing para sultihan ka nga ang dango na ni Nato. Mag naka-decide ko nga mag-pills na lang. Kaya dili ko gusto nga mapabagdusan ko ni mo. Sorry, Richard. Pero dili na ko. Dili na ko. Sakit kayo ba? Sakit kayo. Dong. Nga naman, ma. Ano man. Nagtinarong man ako sa kong pagkatao. Nagtinarong ko sa kong pagkauyab. Misang ko siya. Wa mahitabo nga nabinuang ko ni Joy. Kaya di ko gusto nga maparehas ko sa kong amahan. Ipangga na ko siya, ma. Pero nga nung naigon man ini. Dong, kinira gyud ang akong ikatambag nimo. Ihurot na og hilak ang tanan. Og nauna nga, dili deserve nimo ang babae nga sama ni Joy. Dili ka angay anug na niya, nak. Sige lang. Moabot ra unya ang panahon nga makakita kag babae nga para gid nimo, Dong. Kanang babae nga dili usikan ang imong pagmahal. Bay, nagatang ba o taxi? Mag-taxi na lang ko pa doon diha kay kusukay uwan. Sige, sige, pagdali, ha? Salaper niya mga maliit mo kasi, eh. Malood niya ko ni mo. Birthday ako, maliit ko. o lagi. Oh, nanay taxi, bay. Para! Uy, miss! Ako ba iniunang para ng taxi? Unyang saon taman nga, ako may unang nakasakay. Itangduha mo sakay. Unsa? Bibi, sibog. Sige, boss. Larga. Sa mango. Uy, asa ba yun? Sa may tuwan ang tuloy ko, ha? Ako! Sige na lang. Ano na lang, boss? Ihatod siya kuna sa manggo niya. Lahos tas gurordo. Maayo pa. Oh, abot na ka. Okay. Salamat sa titi, ha? Laki sa yung bihana, da. Ano kaya sir? Sige. Ganun niya ka? Boss. Ganyan lang. Beboy, ikaw please. Nasakitan ko. Beboy, saba. Boss! Ayaw masakit yung babae! Ayaw pagkapil-pil, ha? Ako ni Uyab! O, lagi! Pero wa kay katungod nga mapasakit ang babae! Miss, dali! Sakay balik sa taxi! Nganong ni Amanta din, eh? Di ba sa gordo man utak ka pa, Dong? Oo. Birthday unta sa kong amigo. Pero, mas nakinanglan mo kagkauban. Maong gidati ka rin, para makalma ka. Miss, dili man sa pagpahilabot, ha? Pero nga nung musugot ka man nga, ingon na naong kas imong uyab. Ex na nako siya. Nagigbuwag siya nako pagkahibaw niya nga mabdos ko. Dili niya madawat ka may anak na mi. Kay gusto pa siyang magligaw-lingaw. Gusto pa siyang magpakaulitaw. Miss, niya ko'y labakara,
Salamat, ha? Dako na kay kag-utang nako, ha? Ha? Una, ako mo ini-latest taxi. Ikaduha, gi-safety ka sa imong salbahis nga ex. O ikatulo, giubanan pag iti ka din, Huwag ka nang nabakaran ako. Pakapin na lang na. Amaw. Kana, na. Ikaw agad. Abi ni mo, ganina, wagid ko bapahin mo. Pero, karon nga nakita ti kang naghilak. Nakarealize ko nga, mas gwapa man di ka mukatawa. So, kano saan ka mo bayad sa imong utang? Tagailan ko si mo number B. Aron, impas na. Kabayiwan ang diskarte ba yung tabangisa na ba May malipayo kay karon. Pero meron mo makikita itong bayanan. Liwatid ko ni mo. Okay. Pero ambot bitaw ba Naluoy ko niya. Sukad nga nakaila ko niya. Mura ganahan ko ba nga na ako permis yung kiliran para mauwi mo pakatawa niya? Yay! Yan sa ikiwati mo. Kuya Bira! Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Faith. Kay mahal na ka. O gusto na kong ipakita imo kung unsa mo pangga ang tarong nga lalaki. Ang lalaki nga, dili makamaong mo pasakit o babae. Oo niya. Mga nakay baya ko. Okay ra din mo. Nganon dili. Kung mo ingon ko nga, mahal ti ka, apil na ang baby nga nasimutihan. Richard. Hatagan ba ko ni mo chance? Faith? Ang tinuod. Nakagusto na sad ko ni mo, Richard. Kabisan ugwa tayo relasyon pero nakita na ko kung unsa ka kamaayong tao. Og nakita na ko kung unsa di mo kapinangga ang imong inahan. Maungwa ko'y pagduda nga tinud-anay ang imong gipakitang pagpangga na ko. So, kita na? Yes, kita na. Yes! I love you, Faith. Kamong duha ni baby. And those your eyes, you forget that I never saw you before. Bisan man tuod o may anak ng daan si Faith, pero wagid ko magmahinga ng uyab ko niya. Karon, may duha na mi kaanak nga ako na mo'y amahan. O kaslunon na mi. Dinhin nilang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Laray Inayawan, Cebu City. Ang atong tatampo nagtago sa nga Risa. Chris, nakahimo ka na sa mga assignment? Wa pa. Pasundog ako, be. Unsa? Uwa pa ka kahimo di ay? 30 minutes na lang ba ya? Musod na si sir. Mao lagi. Aw, sige lang. Kung unsay mahimo, mao na lang na. Tabangan na lang tika. Dali dayon. Hayayang Chris, na may uyab nga mabuhat ko sa iyang assignments. Kundi pa lang lagi pinangga, day. Maubitang love kiti ka, Risa. Kay, wargid ko magkalisod sa kong mga projects o assignments. Mauna diya, Chris. Gasalig manggug ka good. Samot good ka tapulan ng imong uyab, day. Sige lang, good, day. Mas maayo nang magdungan mi o graduate. Tingali unyag mahabilin ni. Grabe, sad mo.
Okay, class, listen. Natay new transferee sa atong section. Okay? Please come in. Good morning. Hi, good morning. Kagwapa niya. So everyone, siya si Kay. Risa, Sir? pwede ka mo balin sa luyo para ana si Kay tapa di Chris. Unsa, sir? Sige, sir. Okay? You may take your seat now. Thank you, sir. Klaro, bes mata ni Chris. Nagsiris kang Kano. Ha? Nga na magsalos man ko? Ang sila na may seatmate ron. Kay, imbis ikaw unta to, si Kay na. Gani na gani. Napadlungan sila sa maestra kay nagtabi. Bisa. Lunch na to na. Sige. Mukuyog daw og lunch na to si Kay. Ha? Laing gud kuno kung wa siya kadungan og lunch. Maong dinhi siya kuyog na to. Sige, okay ra. Day, close na kayo lagi na sila si Chris at Kay, no? Mas close pa na silang tadawon kaysa ninyo. Imbis ka mo untay uyab. Maulag kitay. Abi ni mo dayno sa tinuod lang. Nagsalos na bayagid ko. Pero dili ko kaingon ni Chris kay basin ugwa lang ba? Amiga lang gid sila. Uy, ayaw ko pag-ingon, ana. Wa may sayop kung maingon ka nga. Uyab kay uyab man mo, wa may sayop anak kung imong ingnon. Katungod man na nimo. Mao lagi, pero mahadlok manggod ko. Naibaw biya ka na ko nga. Dili gid kayo ko mo-open up sa kung ma-feel ni Chris. Bisag unsa pa nakagamay. Sige ka. Ha, di ka gani mo istorya nila na magmahay jud ka. Day. Kalain bis akong gipati. Sukad lang naabot si Kay. Sila na may sige kulig ni Chris. Unsaon man ka na ko pagsulti si Chris? O gira ka nga mangutana ko niya. Basin na sila something ni Kay o niya. Walang ko mahibaw. Thank you ha nga. Nisugot kang mag-istorya ta. Way problema, uy. Nga naman ang tadi ay. Nahibaw ka man nga, oyab ning Chris, no? Oh! Dili na lang ko nila ngayon pa. Babae ka man, gyud. Kasabot rin siguro ka sa kong bation. Dili magud ko komportable nga magsige mo og kuyog ni Chris. Unya close ra kaayo mo. Nya uyab ra ba mi? Sorry ha kung nisulti ko nimo ani pero masayon magud pa na nako nga ikaw kong storyaan kaysa sa akong uyab. I hope nakasabot ra ka nako. Risa, please. Kung nakasabot ka sa akong gibati, palay ang akong uyab kay. Ginoon, natapusan na po ba ito? Sorry ha kung mauna imong na-feel. Wa ko intensyon nga bati. Inamigo lang kining ako ni Chris. Pero sige lang. Aron dili ka malain. Akong palayan si Chris. Salamat kay. B, manglaag ta. Taod-taod naging nga wa ta makasuroy. Ha? Naarab ako'y lakaw, Bi. Asa man ka? Kita lang way kuyog. Sabado baya ron. Sunod na lang, Bi. Naanamgod ko'y kasabot unya. Mao ba? Panit ing imong uyap, uy.
Basi na nalalagi kalingawan, unya, wa kalay may baw. Ambot ba, day? Nagkadugay, muro nagkawa ni Klarong among relasyon. Ay mao ganing panid basin ikaw rin gibuang anak. Kana si Kay, gaduda pa ko anak nila. Day? Ayaw ka kumpiyansa. Kaya ang babae kung igar, mangita na ba yung nagpaagi? Si Chris. Hello, B? Pwede na makita. Doon ako yung importanteng isulti ni mo. Unsa man, B? Nakasako ni mo. Chris? Risa, magsulti ta. Magpaabot ko ni mo. Kikulpaan man ko. Unsa man kayo sa ang nahimo na ko. Hindi anak ko sa doon nag-ingo ni Chris. Oh, naano di si Chris? Naguwat sa unahan. Oh, ang ganun na aman si Kay. Unsa puti pasabutan ni. Chris? Risa? Riza? Oh, sa'yo buti pa sabot, ani. Risa, doon ako'y dakong sa nga nahimo ni mo. Nakapamabdos ko. Unsa? Ayaw na gud pagbinuang, Chris? Huwag ko magbinuang, Risa. Sa ato pa? Huwag ginay ko masayap sa kong pagduda? Nagkamugid ay ni Kay? Grabe mo! Mga pagkabog naong! Risa, di ba nihangyo man ko ni mo? Abi ko magkakasabot ka na ako. Babae ka man unta. Risa, way labot si Kay, ani. Tingnan anak gini mo siya ka, love? Nga mudapig ka man niya? Risa, relax lang. Dili ako mo iyan na pamabdusan. Na ako'y napamabdusan. Taga-amo. Pasaylo ako. Hagbay ra unta kayo ko nga kasultihon ni mo. Pero naglibog ko unsaon. Chris! Mao ka na, Risa. O aron dili yun ka magduda na ako. Mutok-an na lang ko nimo nga tomboy ko. O gani, nga ako'y uya babay. Tao-taotasan mi. Olsa? Sorry kun. Gilain mo pagsabot ang akong pagkuyog-kuyog ni Chris, ha? Maong ni ako ron kay nagpatabang siya na ako. Ako mo ay nagpugos niya nga sultihan kas tinuod aron dili ka na mas masakitan pa. Nga naman, Chris. Doon ba ko'y pagkuwang diha ni mo? Gitabangan ganit ka sa mga school projects ag assignments, di ba? Ano dili ka lang magkalisod-lisod? Ano sa magdugan to graduate? Ganang nahimo, manindimo na ako. Saman ko nagkuwang. Huwag kay pagkuwang, Risa. Pagkuwang sa'yo. Maong pasaylo ako. Pasaylo ako sa kong nabuhat. Chris! Makita kang may pataka kung sana ba. Sakit kayo ang gibuhat ni Chris, nako. Gatuo bayabid ko nga kami na para sa usag-usag. Karon, wa ko masayod kung nipadayon pa ba si Chris og eskwela. Kanimo kay kung namati ka man karon, sorry nga ni judge ko nimo ato. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Ay mawala at sa kanya